Mabungahong kabuntagon mga igso. Pasensya no, karon pag ito ka-live, anong busy kayo. Uy, karon ako break from Saturday, Sunday, puro na schedule, Monday, Tuesday. Karon lagi Dixon, praise the Lord. So, muna nga, live da. Anyway, ako sa i-share itong live Dixon. Good morning, Pastor from Jojoy B. Hagan. Thank you, Ikson, for watching, for listening. So, kumusta mga igsoon? Kumusta? Namos kong pag-ampo kanunay bisan wala ta naka-live igsoon in how many days? Kay busy kita, no? So, mao na nga, alam mo ka pala nga ginamos kong prayer every morning before going to bed mga igsoon matulog. Namos kong prayer. Praise the Lord. So, salamat sa Ginoo sa laing opportunity nga iyang gihatag kanato karon nga mamalandong sa balaang pulong taliwala sa kabisi. Gitagaan kita niya higayon ba kay dili tanang tao karon mga igsoon na higayon nga mamati sa pulong sa Ginoo. Uban gusto, uhaw, gutom, excited pero wala sila'y panahon. Apan bulahan ta kay natay higayon makapamati sa pulong sa Ginoo. So akong gi-shout out ba mga tanang OFW diha from in different countries, no? Sa lain-laing kanasuran, unya, mga naka-permanent resident, shout out. Mga seaman diha, mga seafarer, shout out. Inyong tanan, namos kung pag-ampo. O kabalo na mo nga, usa mo sa hinungdan nga nung mag-live ko. Nga naman, kay nagtuo ko nga, dili jud tanan diha ninyo, nga nasa gawas OFW, naay higayon, nga musimba, no? Kay, naay mga countries nga, dili pwede, no? Or busy mo, wala dyan mo yung chance ba? So, ang inyuhan na lang bugtong paglaom nga makapamati og maayo sa pulong sa Ginoo aside nga magbasa mo Bible kining mga live, no? Praise the Lord. So, praise God and shout out na ko bit tanang mga followers nato naabot na tag hapon og sa atong original page nga wala gitawag og recommend sa Mita naabot na tag 222,000 followers. Praise the Lord. Unya sa atong new page nga recommended sa Mita Igsoon 54 or 55 man o 54,000 followers. Praise God. Salamat, no? Thank you. Shout out subscribers, followers ani nga page. Mga star senders tanan. Thank you kayo mga Igsoon. Usa mo sa nagahatag na og kadasig, no? Nga naa mo excited maminaw, excited sa kumo-share sa pulong sa Ginoo. Despite of my busy schedules, no? Busy days. Na ako'y kadasig jud nga ganahan ko kana bitong himamat ninyo, makikatubang ninyo pinagi sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. And shout out nako ang Cebu City Jail. Sila si Brad Aris, akong gi-shout out diha. Ang iyang whole family. Shout out ko da si Brad Kenneth. Nani sila sa Maximum 4. Shout out nako sila si Brad Mago, iyang ugangan, iyang anak, iyang asawa nga si Lovely, iyang igsuon na sila Spasil, Cebu. Shoutout ako si Brad Ibang ug iyang tibuok pamilya.
sila si Brad Pacho o sila si Brad Mayor Ayan. Tanan nga nasa RDC 123 shout out. Brad Jao shout out Mayor Brad Jao og sa iyang tibuok brigada diha no. Tanan og mangmanghod ni Brad Jomar nga nasa maximum 19. Tanan nga nasa Cebu City Jail, mga jail officer, especially sa akong team from Living Water Christian Fellowship. Shout out yung tanan, dili lang mo tagkitagsao no kay nagdali ta ba. No? And mao na abante padayon tas pagpangalagad sa Ginoo, padayon tas pagpagamit sa Ginoo. Sa lain-lain nga area kung asa tagi posisyon sa Ginoo. And shout out ang tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu. Shout out to Sir Paul Acosta, kung kababata igsoon og sayang asawa nga si Clarence Acosta nga sige na po migsulod sa Cebu City Jail, sige wali no. Nagpaabot mi sa laing higayon. And of course akong i-shout out si Sir Rudy Abergonzado, a police officer as well nga a good friend of mine nga nasa Davao na sign. Shout out ng barracks Tagbilaran, Dili City sa Mua no. Shout out ng tanang kapulisan. Sila si Chip News, og si Kwan, si atong vlogger nga pulis nga amigo no, si Palanglang, si Palaka, Sir Palaka. PNP Beatbox King, and sa mong station diri sa Clarin, headed by Police Lieutenant Chief Amado Amba didto ko gahapon. Unya ni the other day didto paghapon ko kay didto mi nagkuan man mi nag-Bible sharing. Salamat no. Shout out na tanang mga ambungan ug mga manyag nga kapulisan diha diri sa Mua sa Clarin Police Station nga willing mamati sa pulong sa Ginoo. Praise God. Okay, let's start. Napabay, shout out diha. Shout out na ang Dawahon Islands. Somewhere in southern Leyte, shout out to Sister Lilia, ug si Brother PD Pinola, ug si Pastor Marlon Gatamura. Ug ako din gi-shout out, no? Kung mga brad diha sa Alpa Caparong, agibas kog maayo atong nag-post ko kay nagka-handsign ko. Wala sila kabalo igsoon nga yes, na-timingan nga naay mga unsa na ilang giyaw-yaw da nga mga hand sign nga ana bitaw satanic ana unsa na itawag niya mga kulto, pero kami igsoon ang wa kabaw dili mo gud ka-relate ang diakro. As in ang among hunahuna og pagbati once na ami hand sign is tungod kay pagpaila nga akro mi dili kay satanista. Because in the first place kung ang uban man gud wala sa akro no. Bisag asa napita nga chapter sa Alpa Caparo, maminaw mo diha og magkuan mi diha magtapok. Di gid mi magisgot og yawa. Wa di mi magisgot og demonyo og satanas no wala. Sa tinod lang ang number 1 sa hierarchy namo, God first. Mao bitaw ning adto ko didto, ning share ko, no? Pero ang uban di kasabot, wala sila kabalo ba nga. Ning join na po kadiya pastor man no. Ning compromise no, ning sulod ko didto aron makasulod ang pulong sa Ginoo. Amen. Ming sulod ko dito sa anibersaryo, gi-invite ko aron mo share sa pulong sa Ginoo mo giya nila. No? Aron ang pulong sa Ginoo masulod dito. No, wala ning adto ko dito kay nakig-inom ko nakigtagay unsa no. Then right after that pila ka minutos ning uli ra po ko after sa akong pag-share sa pulong sa Ginoo. Uban wala kabalo. Nalimot sa gihimo ni Pablo nga naa siya sa mga dili Hudiyo, mga Hudiyo nga iyang gisabayan ang ilang kultura aron naipipila kanila nga madala niya sa ilan sa Ginoo. Mao na ako. No, kaysa tinuod lang mga igsoon, mas kanang approachable ko nila kay akro naman ko nga pastor. Kaysa uban magwali dito dili kayo. Yes, ngano man. Kami ako duolon pila na kabok mi duol na ko. Honestly, mga brad nako nga mga kriminal, daghan. Di mo na kalikayan. Kaya di man tanan jud nga mga kuano, pero dili na to i-generalize. Long live Brad Glenn, Lord Manayaga, long live no. Ano siya? Ari sila dulo patamang brad sa ano pag-undang aning shabu-shabu. Muundang na maning si tawag na muundang na ko aning nagsigi og kanang sige og palhubog kayo nagundang sa ano ko nga nabuang na kog scatter brad. Ari na duol na ko ngano man akro ko nga pastor. That is why ako na silang lugaran, kaya ako silang gipangga, ako silang gigugma, o gusto kumugian nila nga tiilan sa Ginoo kay ngano man pastor, ngano man brad, dili pwede mo nang pasagdan biano. Tigsulod kog prisuhan dagdag mga brad na ko dito luwasonon. Daghang mga brad na ko mga akro, mga naa dito'y criminal record nga pristo. Unsay part na ko as a spiritual advisor nila. Musir jud ko nila no, mao nang uban. Adara compromise ayaw mo to, bahala mo dia basta ako igsoong grasya sa Ginoo. Daghan na nga mga brad na ko sa akro, nalamdagan na enlighten ilang mind sa kamatuoran
nibiya sa makadaot nga bisyo kay ako ang usa sa gigamit sa Ginoo. Kung muundang ko kinsa na may musangyaw nila, mas fit ko nila kay akro ko daan nya usap od kriminal ko sa una, adik-adik, palahubog. Nakoy dagay kasulti nila ikatambag, no? Pila ka bok nindool lang ko dito pag anibersaryo, nindool lang ko kay na-bless gud sila sa ako ang gihimo sa Facebook. Ang uban ingon ako jud ang gi-share brad kay usay maigo ko nindool na ko, no? Na-bless sila. Kamo mga baser na maabot nis baser, kumusta po ng inyong pagwali-wali diha, no? Nang nulod ba po mo ngana, no? Kita laylain ta nga area gitawag sa Ginoo, no? Gitawag ta sa Ginoo sa lain-laing paagi. Diri sad ko na linyada. Nabay resulta, yes na resulta. Grasya sa Ginoo, grasya sa Ginoo, glory to God. Mo na nga di ko masabtan sa uban. Wa sila kabalo nga pagadto na mo dito sa Cebu City Jail. Majority na ko mga kauban ko puro na akro. Gigamit sa mga brad na ko, mga pastor na sila. Gikan sa prisuhan, mga akro na priso. Yun ay nagsigwali nila dito. Pagawas nila, surrender lang ginabuhi sa Ginoo karon nga pastor na sila, kauban mi. No? So asa may satanista na nga among gi-promote si Jesus sa among fraternity. No, ang uban di kasabot, ilahapon na ako silang girespeto. Basta padayon o gabanti ta. Ang importante, ang Ginoo nakabalo sa tanan ug nakakita sa atong motibo, nakakita sa atong intensyon nganong naata didto. Kaysa tinuod lang mga brad, mga igsoon. Motibo ra jud ko nila og anniversaryo, motibo lang ko nila og na event kay pawalihon ko, pero sa kanang normal nga mga tipo nga kuan wala na ko nagkig-join nila. Pero basta na ay pang Ginoo nga ako may ilang invite to naa jud ko kanunay. Kaya ang tinuod nga paghigugma, ang tinuod nga concern, giyahan nimo ang imong mga kauban, mga barkada, mga igsoon ngadto sa ilan sa Ginoo. Mao na, so again, belated na no? Kay man naman, belated no, happy anniversary, 52nd anniversary sa mga brand nako. Alpha Caparosea, Skeptron in Arms, padayon na to'y pataas ang ngalan sa Ginoo. Praise the Lord. So, mana? Anyway, don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Pastor, what is your purpose nga nag-create kag YouTube channel? Ang purpose igsoon is i-transfer na ko ni atong mga live dito. Why? Because in just 30 days, automatically ma-delete niya ang atong live. Sayang kayo. Amen? So wala pa makasubscribe, please subscribe. Free ra na. Free ra na. No? YouTube channel. You can find the link. Ang link nasa caption ng live. Okay? Praise the Lord. Wa pa rin pamahaw mga igsoon, mamahaw tag pulong sa Ginoo. Gikan pa ko naghatod sa akong anak sa school. And then gimingaw na ko ninyo pag uli, live ta. Okay? So anyway, our topic for this morning is let's talk about the two ways. Pero duha ka dalan nga lisod. Duha ka dalan igsoon nga dili lalim nga atong magian once mosunod ta ni Kristo. I believe ako na siya na-share pero nay iba ba, nay kalahian na sad mga igsoon kay ang tinuod lang mga igsoon, ang pulong sa Ginoo di ta matagbaw kay every time nga mubalik ta og basa nay mga fresh revelation nga i-reveal ni Lord, no? Lain-lain ba? Kalabay namon ko ni sa una pero lahi na lagi pod. So mao na siya mga igsoon paong magalit no? Mao na mga igsoon nga nawala laging tingog lang. Wait sa kadiyot sa mga igsoon kay. Anyway, ipaligog share atong live Nagtingog siya love. Pero paligog share sa atong live sa mga igsoon, no? Kay napakoy iset dire. Og where is that? Tadarahin balik na. Ano mo to Okay? Again, share itong live and you can mention your friends and loved ones here in the comment section. No? Kay mag-start na ta karon mga igsoon. Praise God. So, kaning nay nang utana, di ko katubag, madugay ta igsoon. Amin, Pastor, pero pwede, Pastor, sunod, Jesus sign na lang. Yes, mag-ingana man ko. Picture na mo, ingana. Mag-ana ko, mag-ana sad ko kay sign yun na namo nga akromi. Dili ka, tanawa pasabton ta mga igsoon. Dili ka mailhan. Example, nata sa laing lugar, nami sa laing lugar. No, nami sa laing lugar. Bisan dili mi magsulti nga brad, sis. Basta mo sign na ingana, meaning akro na siya.
mao ginaamong sign, peace and love sa mua sana di ka relate ang uban kay abi nilag sa tenista no, mao ginamong sign, no? Mas just to prove nga ingana nga sign. Ang ingana nga sign mga member mi sa kuan, no? So mao lagi na di masabtan sa uban pero Brad, prangkahan ta mo. Kung dili sa nako himuon, nga na di mura bitaw dili nako maipabati nila nga nahigugma ko nila. So di ko proud nila nga mga Brad sila nako, no? But deep in my heart, kabalo si Lord sa akong motibo. No, para jud malubilo na ko silang maayo akong ipabati nila nga love ta mo. Once makita nila na nga sign ako, meaning ang ako adjong ang brotherhood bitaw namo ligon jud siya, no? Mao na siya. Mao na akong gusto ipasabot ninyo. So walay mga yawa nga una kay ako igsoon wa ko nagpromote og yawa nga naman diha na ko gikan. Anong ako man, no? Kinsa may tao in taon nga tarong og utok nga mag-promote og demonyo, wala. Di ba? Ana ra na siya pero mao lagi di masabtan sa uban kay they will jump into conclusion that that sign is a satanic sign. Pero ang tinuod dili. Nya usa sad mga Brad, paminaw mo. Daghan kay moingon nga ang kana nga sign satanic. Do we think malipay ang mga Brad na ko na? Unsaon na nato pagduol nila pagwali kung gi-judge nato sila? Ingon ang Ginoo nga dili ta mohukom sa uban aron di ta hukman. Daghan moingon nga mo gi-judge nila nga mga sign sa akro is satanic. Nya naay makadungog mga dagkong tao mga banggina daghan gud mi kayo, pila gud mi ka milyon. Population na mo sa akro around the world piti daghan nami. So moabot na nila makabasa sila sa comment nga gi-judge mi nga mga satanismo mi, demonic. Usaon na nato pagduol nila nga muwali, sayop na di ta pwede mo hukom. Kay daghang mga Brad na ko akro gikan diha karon nanas pag nga pastor na, no? Mao na nga masakitan man gud ang mga Brad na ko na nga nakasign mi og ingana nya i-judge mi nga satanic mi dili na nya usaon na nato pagka dala sa pulong sa Ginoo nila. Di ba? Mao na sila ang kamatuoran diha. Ang maayo lang Kristohanon man taron. Ang atuwa lang kung magpagamit tas Ginoo kung asa kang area di lang ta magtanaw sa uban, no? Kay pangutana sige tag pamantay sa uban kumusta ka pud atong kinabuhi nakadala bat pud ta og bisag usa na lang kakalag stilan sa Ginoo. Ang problema man gud sa ubang Kristohanon kay perfectionist bitaw mamantay lang sa uban ba sobra ra kabalaan ba sig pamantay ang tanaw nila sa gamay kon sala na. Pero kumusta atong kaugalingon? Napanalanginan ba ang mga tao nga nagpalibot na to? Nahimo ba tang inspirasyon sa mga kriminal nga moduol sa Ginoo? Kay mao man ay problema gud sa uban sige ilang pamantay ba? No, mao na mga igsoon nga ana na lang to pagamit tas Ginoo. No? Pagamit tas Ginoo kay mao man ay purpose ni Lord nga naluwas ta dili nang mamantay das uban at the end of the day tagsagsar man pud ta mga tubang sa Ginoo. Amen. Ana ra na siya. Praise the Lord. Salamat pastor sa pagpasabot o ana na siya mga igsoon. Okay? So again you can mention your friends and loved ones here in the comment section or you can type at followers at highlights at everyone. And you can share our live, share og kanang naka loudspeaker or naka bluetooth da loudspeak nato na ato ning ipa bandilyos tibuok kalibutan ang pulong sa Ginoo. Mao ni nindot ipagkatap igsoon dili ng mga sayop sa uban. Mao ni nindot marites igsoon pulong sa Ginoo. Amen. Okay, and then shout out sa mga on duty this time. But then on duty this time but na minaw gyapon sa pulong sa Ginoo. Anyway, bisan mag-sign ka amen. Sakto na agree ko nimo agusan spotted. That's true. I-judge man gud nila Brad ako nga no? And aside from that, si Lord nakakita sa akong motibo kung sana. Kaya naadyo ko ipagtagad, concern ko nila. Kaya gusto ko nga, daghan naman ko na sila po nga na enlighten. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord this morning before we start. Father in heaven, thank you, Lord, for another great privilege that you have given to us this morning. Thank you so much, Lord God, for the courage, Lord God, and of course, this blessed opportunity, Lord God. It is not all the time that we are available because some of us are so busy, Lord God, for our responsibility every day. But thank you that this morning you gitagaan mi nimo Ginoo og laing higayon nga mamalandong mamati sa imong pulong. Kay dili tanan karon Ginoo na higayon nga mamati nimo. Ang uban busy kayo panarbaho pag negosyo, but Lord, praise God because this morning gitagaan mi nimo kay gayonan. But before we start, palihog Ginoo susiha mong kasing-kasing.
Limpyuhi among unahuna, among pagbati, tanan Ginoo. Kung naay mga butang sa sulod namo Ginoo nga, kaya bitawng dili mo hinungdan nga dili maka-penetrate imong mensahe. Dili mo tuhop ang imong pulong pasaylo ami Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan mamati sa imong pulong kay imong pulong balaan kini kaayo. And Lord God, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing musunod kanimo. And Lord, amo sang giampo Ginoo ang kaalam nga langit nun aron among matugkad Ginoo kung unsay gusto gyud ipaabot nimo nga mensahe namo this morning. And Lord God, tagay may kasing-kasing nga kanang masinog doers of your word, Lord God. Lord God, ikaw lang lamang among gi-honor this morning. Gi-adore, gi-worship, gipasidunggan. Walay lain Ginoo. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo. Gipataas lamang namo ang ngalan ni Jesucristo. Kay walay lain nagdupa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ikaw lamang Ginoo. It's all about Jesus this morning. And Lord, ako nagaampo panalanginitan ng nagtanaw na minaw karon Ginoo, according to the desires of their heart. Samtang mamati kami karon sa imong pulong, ipabati imong gahom, imong presensya, imong comfort, Lord God. Ipabati ang manifestation sa Holy Spirit. Holy Spirit, gi-welcome ka now. And I rebuke, I destroy every spirit of destruction. This morning, walay makabalda. But let it be, Lord, nga makafocus ming tanan sa pagpamati sa imong mensahe. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan Ginoo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Praise God. Dili lang nato sila tubayan, yes. Ako na silang i-ignore niya. Usahay man gud kay makasala ra pud sila. That is why sometimes akong i-explain ang akong part ba kay usahay makasala ra sa siguko man na ayaw mo tuo na no. Unsay gibati sa mga kriminal nga agro. Nganong di man sila tuo nga mao man hinungdan kay nga nakaila ko sa Ginoo, di ba kabantay mo. So sometimes akong i-explain akong part, akong side kay magpadayon sila og hukom sa nato. Magpadayon sila makasala ra pud sila. Sayang. Okay? Let's start. Bunal ta mga igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Tung teksto. Mateo 16:24. Okay? Again, Mateo 16:24 mao ni gisulti ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. But before I start to read this one, I just want to encourage everyone again. I-share atong live. I-mention yung mga higala igsoon. Who knows? Labi na ka ng mga bag-o pa nga Kristohanon. Imong mga disciples nga bag-o pa i-mention. Nindot ni igsoon. Kaya ron mas ma-aware sila sa ato ang agian kung musunod tas Ginoo. Okay? Ikaw diri mga igsoon sa Mateo 16:24. According to Jesus, ingon si Jesus. Ug sa iyang mga tinun-an, take note, ning sulti siya sa iyang mga tinun-an. Sa mga followers niya, sa mga nagsunod niya. Ingon siya sa iyang mga tinun-an. Kung adunay buot mo sunod kanako ni Jesus, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon o magpasan siya sa iyang cross o magsunod kanako. Again, akong balikon. Ingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpasan sa iyang cross ug magsunod kanako. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nining kabuntagon girimay na usab ta sa agian nato nga kaning mga lagad sa Ginoo walay sayon. Una, gisulti ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Kay gusto pod si Lord nga ang iyang mga tinun-an ipasa niya sa ilahang mga disipulo or sa ilahang mga walihan. Amen. So mao ni siya mga igsoon. Kay ingon diri nga kung gusto tang musunod ni Jesus, klaro kayo. Kaya atong topic karon, atong tema igsoon, ako ni siyang gibutangag tema nga ang duha ka lisod nga agianan kung musunod ta ni Kristo. Natay agian nga agianan igsoon, natay dalan nga agian nga lisod duha ka buok. Okay, ang una mao ni gitawag og kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Kaning gitawag og sa English og deny yourselves og magdumili, mao ni una nga agianan.
Kabalo pa mo igsoon nga kaning word nga magdumili dili ni siya sayon. Kaning word nga deny yourselves, it's not easy sometimes. Why? Kay kaning atong kaugalingon, kaning unod nato igsoon, kaning tawhanon natong pagbati kinaiya, usahay mo arise ni siya, usahay magbuot ni siya. Mao niingon si Pablo, gilansang ako ni Kristo uban ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ang buot pasabot ni Pablo igsoon, iyang daang pagkatao, ang iyang pagkatawhanon gilansang nga nabuhi karon lahi na nga pagkatao. And then niingon sa si Pablo igsoon nga I die daily, every day. Kaya nga naman, di kalikayan igsoon, kay di sa tanang panahon, dasig ta. Na yung mga times nga, di kalikayan nga, mas stress ta. Dili talig-on spiritually. So, once ang atong spirit igsoon weak, mulig-on, mo arise ang atong unod. Kuha niyo kung punto, atong flesh ba. No, naada yung craving sa ato ang unod nun nga desire, tawahanon nga desire. Ang buot pasabot aning ingon ni Jesus nga kinahanglan magdumili. Lisod ni magdumili kay nganuman kung unsay sugo sa unod nimo, kung unsay sugo sa tawhanon nimong kinaiya, imong suklan. Mao nay pagdumili. Amen. Mao nay pagdumili dili na lalim usahay. Labi na natay mga kinaiya before nga usay mo kalit lang bitaw. Pagdumili it means di nimo pauyunan. Okay? Ang sugo sa imong unod tawhanon nga kinaiya, di nimo pauyunan, mo na pagdumili, dili na lalim. Kaya nga naman, kabalo na ba ito, Ikson, nga makasala ta? Di ba? Pagkasala sa atong pinakauna nga ginikanan, Ikson, si Adan ug si Iba, ang sala ning sulod sa kalibutan, mao na niari si Kristo. Mao na, Ikson, nga napasa-pasa siya. Di kalikayan, makasala ta, walay perpekto nato. Grasya ra tanan sa Ginoo. Mao na mga Ikson, nga usay di kalikayan. Ako gali usahay gali, ako lang masingkahan akong asawa na sometimes nga na ma-stress ka sa ministry or basta trabaho or basta busy ka, no? Dili tanang panahon ligon ta. Mao na nga kaning word nga pagdumili, sometimes lisod ni siya. Kay night times makorner ka ba? Nya kinanglan ta moagi ning magdumili sa tong kaugalingon. Isip followers ni Kristo nga dili ta magpauyon, no? No, dili magpauyon sa una hilig ka kay magsig-search og mga porn site, mga hubo-hubo nga mga site sa sa Google baron, no? No, maayo kay ka sa una mo search og mga laway, mga igsoon, no? Ganahan ka mo tan-aw na magtuad-tuad sa TikTok, mga reels nga naay mga sexy nga babae. Ibutang na lang ana ba example. Mao na inaanda nimo before. Sawa pa kas Ginoo. Apan kay bawo ka igsoon nga bisag nakas Ginoo, sometimes manuktok na nimo hantod naay craving ang imong unod. Pagdumili sa imong kaugalingon, meaning di nimo siya pauyunan. Mao na pagdumili, di na lalim kay naka mao na imong mga addictions before. Sometimes mo kalit ka og gana bitaw. Di nimo pauyunan ang imong gana igsoon. Di nimo pauyunan ang tentasyon. Mao na ning dumili ka, nagdumili ka, di lalim igsoon. Amen, di lalim, mao ni atong agian. Kay naay times nga luya ka, once luya ka, ang yawa man gud igsoon, magsige na siya og pamantay na to. Sige na gupuhupo, matod pas pulong sa Ginoo. Sama siya sa leon nga nagmulob. Okay? 24/7, nagsige na gupuhupo, mabitaw usay sa time nga matulog ta. Naay mga damgo nga dili maayo mosulod sa atong damgo na huna, no? Kaya ang yawa, sige, gupuhupo na nato igsoon. Labi na kita mga followers ni Kristo, we are the primary, number one target of the devil. No? Kunya na times igsoon nga weak ta. Once makitaan sa yawa nga weak ka spiritually, diha ka niya atakihon kay weak man ka, no? Atakihon ta sa atong kaluyahon. Dayon matinga ka kay mag-crave na ta, no? Nanay mugana na ka ba? Katong mga gibiyaan nimo sa una nga mga dili maayo, katong giundangan na nimo nga mga addiction, tingala ka, mag-crave kag kalit murag nindot man. Nya ningon ang pulong sa Ginoo nga magdumili bisag unsa ka nindot na ayaw pauyun ni. Once dili nimo pauyunan ang sugo sa unod nimo, ang sugo sa flesh nimo, tawhanong pagbati, tawhanong kinaiya, once dili nimo siya pauyunan igsoon, meaning nagdumili ka sa imong kaugalingon. Amen. Mao na atong magian ingon nga Kristohanon, no? Di nimo pauyunan, no? Gi-invite ka ni pastor, ni brother, ni sister sa imong mentor sa Bible study, prayer meeting. Apan naaman po'y kalingawan sa inyong baryo. Yang kalingawan sa inyong baryo, mga igsoon, kay pista. No? Ibutang talag na mga dula-dula igsoon, o runsa diha. Yang maog yun na imong ganahan, kay ning duwa ang imong team, nga paborito. Apan gi-invite ka sa pastor, sa imong kauban sa church, nga mag-Bible study kay schedule. No? Once gali igsoon, imong gituman
ang invitation ni pastor nga mas gipili nimo ang Bible study, mas gipili nimo ang prayer meeting, meaning nagdumili ka. Wa ka nagpauyon sa imong gana nga mas pilion ang kalingawan nga kalibutanon. Mas pilion ang mga dula-dula para sa pista. No? Murag imo siyang gipili gyud ang Ginoo ba? Meaning nagdumili ka. Mao na pagdumili igsoon. Amen. Lisod na ang craving sa unod nimo ba flesh kay normal man ni kayo atong makasala maguni atong lawas kabantay mo nga maginuktok daw sahay nay mo kalit lag sudo sahay mga di maayong una-una ka normal na no mao bitong mabiyaan ra ni nato igsoon diri sa yuta igsoon no kaning atong physical body igsoon mao na nga ingon si Jesus gi-remind ta this morning if you want to follow me then you must deny yourselves first. Denying ourselves is not easy all the time. Kay sometimes na mga i-deny na to nga lisod. Kay naka-built-in na, naanda na sa atong kinabuhi. Amen? Naanda na natong mag-email. Naanda na natong mag-scatter. Naanda na natong ng bisag unsa atong buhaton sa social media nga addiction, nga kabalo ka, nga wa malipay ang Ginoo. Sometimes lisod na. No, lisod na nimo balibaran. Amen. Apan sugo sa Ginoo nga magdumili ta sa atong kaugalingon. Ingana ang atong magian igsoon. Amen. Ingana ang magian nato nga mosunod ta ni Kristo walay sayon mga lagad sa Ginoo. Kung naminaw mo karon nga hayahay ka, then think again. Basin dili na maoy mong gisunod. Kay ang tanan nga ning sunod ni Kristo maglisod, magstruggle, nay battles every day. Every day na ay gitawag og denying ourselves. Kay naadyoy kani gyud atong lawas na gyud ni siya craving, no? Kana bang gigutom ka, na craving ba? Nani siya mga ganahan nga wa malipay ang Ginoo. Amen. Mabitan ingon ang pulong sa Ginoo nga walk in the Spirit and you will so that you will not fulfill the lust of the flesh. Kay naay gitawag og lust of the flesh, lust of the eye. Kinahanglan i-deny nato kung musunod ta ni Kristo. Kinahanglan natong daang pagkatao, biyaan na to. Amen. Biyaan na to. I-renew atong mind. Igsoon. Romans 12:2. Kay lahi ang atong naandan nga una-una kaniadto sa wala patay Kristo. Amen ba? Mao na igsoon, denying ourselves is not, it is not easy sometimes. Kay naay uban nga lisod i-deny. No, kanang di ka musukol og lutuson kay igsoon niya sa una maldito ka pareha na o maldito mi sa daghang kong mga disciples nga maldito. No, mga kriminal. Karon gilutos, lisod kayo ingon sa nako pastor. Naunsa naman ni pastor sa una di ko pastorya gani pero karon gidaog-daog nako samtang na ako ni Kristo. Sa una pa ni pastor gipabuthan ko na ning pusil. Sa una pa ni pastor di ni paugmaan ako, piti na ko ni pabuthan ko mang tiil ani. Pero karon pastor lahi ning naa ka sa Ginoo kay magpailog jud ka. Once makapailog ka sa mga paglutos, once magpaubos ka sa mga paglutos, dili ka mobalos, meaning gidinay nimo imong kaugalingon. No, kay kung wa pa nimo gidinay, gidumilian nimong kaugalingon ning sukol ka, pero mas gipili nimong magampo nagpaubos, meaning ni deny ka. Usay lisod ni igsoon, kay pasanginlan ka nga wala kay sala. Usay lisod ang mo deny yourselves, igsoon ourselves. Why? Because sometimes igsoon gama-gamaan kag isyu nga di tinuod. Lami isukol, lami ibalos kay kabalukas ka matuoran. Apan ang pagpaubos ebidensya nga atong gidumilian ang ato ang pagbati, no? Wa nato pauyun itong pagbati nga lagot na kay atong emotion. Mas gipili nato ang Holy Spirit, ang conviction niya nga magpaubos, no? Fruit of the Holy Spirit unsa man pagpaubos. Once ato nang gibuhat, meaning gideny nato atong selves. Mao na yung mga followers ni Kristo nga tinuod. Kamao mo deny. Dili lalim. Mao ni Pilmiro nga atong agian igsoon. Pilmiro nga atong agian once musunod ta ni Kristo. Mao ni Pilmiro, denying ourselves, mo dumili. Ikaduha, magpas-an sa cross. Denying ourselves and take up our cross is different. Lahi ning mo deny ta sa atong kaugalingon. Lahi po ning take up your cross. Kaya kaning cross mao ni ang mga pwede mao ni mong bana, cross nimo. Problema ni mga struggle na to. Pwede ang cross nimo imong asawa, imong pamilya. Mao ra ba na ibugat nga cross itong pamilya? Imong utang nga dako kayo, cross na nimo, financial problem. Pwede sad ang imong uyab, cross nimo. Imong anak ginikanan, mao na mga cross igsoon, no? So mao na siya igsoon, lahi sa na sa deny. Kay ang deny yourselves kay kung unsay gana tawhanon
kalibutanon nga gana nimo craving, unod nun nga kalipay, imo mang pugnan, nindinay ka, pero kaning cross lahi gyud ni. No, daghang mga Kristohanon karon igsoon nga dugay na nangalagad sa Ginoo ang ilang cross, ilang bana palahubog, ilang bana sugarol, ilang bana na ikabit sekretor, ano? Cross na siya. Or iyang asawa, something na basta mao na i-cross igsoon. Kinahanglan pas-ano na to na. Di ta pwede igsoon nga dili mo agi aning magdumili. Unang agianan magdumili sa tong kaugalingon. Ikaduhang agianan nga lisod cross. Dili pwede ta mo exempted ani nga mulukso ta Lord, gusto ko musunod nimo. Moagi kita aning duha. Kinahanglan magdumili ka sa tong kaugalingon, dili na to pauyunan atong mga gana kalibutanon. Ikaduha magpas-an sa tong cross. No? And I believe sa tanan nga nagtan-aw karon lahi-lahi tag cross, ang uban siguro bugat na kaayo. Pero bisag unsa nakabugat timan-ig sunwa na sayop ang Ginoo. Tanan nga palasanon nga gitugot sa Ginoo nato. Kabalo si Lord makaya na. Kung naay nagtan-aw karon diri nga nagpas-an kag bugat na kaayo. Yes, bugat na kayo imong cross because God knows that you are strong enough to carry that cross. God knows that you are strong enough to handle that cross. Amen. Bugat na nga cross. And sometimes mura kag mo reklamo, ayaw reklamo kay wa masayop ang Ginoo. Amen, wa masayop ang Ginoo. Gitugutan sa Ginoo ang bugat nga cross nimo, imong bana, imong asawa, imong anak, imong trabaho baron, imong manager. Bugat kay baw si Lord strong ka. Si Lord dili gusto igsuon nga kanang mga cross nga iyang gitugot na to, ang kanang nga cross makapalayo na to niya. Kabalo si Lord sa ato ang gitawag og capability nga makaya na to, na makaya na nimo, strong ka, ligon ka igsoon nga nung ingana nga pagsulay nga cross ang gitugot ni Lord nga pas-ano nimo. Si Lord perpekto nga Dios, wa siya masayop ana nga cross nimo. Pamilya, strong ka. Ug kabalo si Lord igsoon nga magamit na nimo pohon. Amen. Kabaw ba mo igsoon nga once ang cross nga tong gipas-an bugat na kayo? Ako igsoon tig workout ko. No, tig workout ko kay nako schedule nga mag-workout ko kay moy naandan ako. Isip gusto lang ko i-promote nako ang physically fit and spiritually fit, no. Tig workout ko once akong na-experience sa mag-workout ko, mag-push up ko og karon gali makaabot pag og push up 70 bisag 41 na ta. Grasya sa Ginoo, no. Ako nabantayan igsoon once mas bugat ang imong pas-anon, pamaulan ka. After sa pamaol, matinga ka nga naay another muscle nga murag mugawas bitaw. Ang akong punto is this, once ang imong cross bugat na kayo, igsoon diha ka magkalig-on. The more you get stronger kung bugat imong cross, no. Magka-level up imong strength nga spiritually, no. Malipay ka dapat kung bugat imong cross kay giandam ka sa Ginoo. Sa umaabot nga misyon, gamiton ka sa Ginoo. Amen. Makaagi gyud ani cross. Unsa may cross ninyo? Amen. Unsa may cross nimo karon? Imong asawa, anak, bana. Unsa may cross nimo? Pamilya. Cross nimo imong ginikanan, imong trabaho, anything nga naka-bother nimo karon. Anything igsuon nga naka hatag nimo og distraction sa pagpangalagad sa Ginoo, mao nay cross nimo. Igsuon. Praise the Lord. Once na minaw mo, nagtan-aw mo karon nga nakasinati gid mo cross, meaning natunong jud ka, tinuod jud ka nga ning sunod ni Kristo, kay iya man ning gisulti sa iyang mga tinun-an nga gusto do kinsa tong buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili siyang kaugalingon niya, magpas-an sa iyang cross. Cross nimo imong trabaho kay naay nagsigig-bully nimo diha. Cross nimo imong pag-eskwela, imong financial kay galisod ka. Praise the Lord. Mao ni timan walay cross nga gitugot sa Ginoo nga dili nimo makaya. Again, siguro bugat ang imong cross karon, but bugat na kay si Lord ni salig nimo kay lig-on sad ka. Perpekto gud ang Ginoo, wa siya masayop nga nagtugot nimo ana nga cross igsuon. Amen. Padayon lang. Padayon lang igsuon kay sa akong experience igsuon sa times nga bugat na kayo. Kay ako igsuon 13 naman jud ko katuig. 13 na ko katuig nga nahimong pastor nagsigwali. Sa akong experience kung bugat na jud kayo ang cross nga akong gipas-an, dayungan sa Ginoo, tabangan ka ba? Ka-remember mo ni Paul? Si Paul igsoon, nato'y daghang cross. Napriso ko to siya. Daghan. Sa Inland. Grabe to si Paul igsoon. Pero na-overcome niya yung mga crosses. Kaya ingon siya, for I can do all things through Christ who gives me strength. Pinagi sa Ginoo. Kaya ang Ginoo may kusog niya. Pareha na to. Kinahanglan mo kitag kusog kay bugat kay ang cross. Amen?
But listen, si Lord ang atong kusog, siya ang atong kusog. Kung si Lord ang atong kusog, sigurado yun nga di ta mo sibog pabalik. Kung dili, padayon kita pabanti. Madagma man ta, mubangon ta kay si Lord matong kusog. Hantod, kita mo daog. Walay Kristohanon igsoon nga di magmadaogon kung si Kristo, si Lord ang atong kusog. Amen? Sumuhagi kita ni again cross. Magdumilis tong kugalingon, no? So may cross nimo. Amen. Struggle nimo karon, cross na nimo. Pasalamati ang Ginoo. Kay once naa ka karon, naminaw ka, naa kay time nga nagdumili kasi imong kugalingon nga naa kay struggle sa imong flesh ba? Ana, and then naa kay cross karon gipas-an ka karon sa pagsulay. Praise God, igsoon kung naminaw ka nga naa ka karon ana. Usa lang but pasabot ana igsoon, natunong ka, nagsunod jud ka ni Kristo. You are indeed a followers of Jesus Christ. Why? Because you have cross. Right now nga imong gi-carry. Tanan nga ning sunod ni Kristo magpas-an og cross matag adlaw. Amen. Salamat sa Ginoo. Ug dili pwede igsoon nga magpas-an ta nga mo reklamo ta. Atong Lord, tabangi ko. Kana kay naa nimo nga cross, hala pasana na uban sa grasya sa Ginoo. Ayaw reklamo nga Lord, ugaya na ni. Oy, bugat na madyo kay. Ayaw putli imong cross. Ayaw pagamye imong cross kay gitugot nas Ginoo, ang Ginoo perpekto. Kabalo siya nga alang nas kaayuhan nimo. Ang cross igsoon bugat pero it's just a preparation. Timan si Jose igsoon before siya nahimong gobernador sa Ehipto. Ang iyang cross iyang family, ang iyang cross iyang amo unsa to gipasanginlan siya. But still gipas-an ni Joseph ang iyang cross. Ang katudang cross ni Joseph nga grabe gipriso siya, gihug sa tabay, gitraidor siyang pamilya, gireject, no? Gipasangin lang, giprem up nga ng rape, gipriso nga way kaso. Kato nga mga nga way sala, kato nga mga cross ni Joseph iyang gipas-an, but that cross igsoon of Joseph, it serves as a preparation for his promotion. After sa cross na promote siya, nahimo siyang gobernador sa Ehipto. Amen. Praise God kung nakay cross. Ako igsoon before ko naabot ani. Na, grabe og mga cross na ako gipasaan igsoon. More than 10 times ko ning ingon sa Ginoo, Lord, muundan ko sa pagpamastor kapuya, magpagamit nimo. Lisod kay Ginoo. Grabe. Hangat kay Ginoo kapuya kay nagpasaan kag cross, nagtungas pa jud ka sa bukid. Nga na ba? No, kapuya, Lord, gusto lang ko manrabaho, Ginoo, mo support sa ministry. Mutabang ko kung kinsay pastor ng simbahan na, kinsay gamito ni mo mutabang ko, but maumang yun ni gitawag man jud ko sa Ginoo ni og grasya sa Ginoo na overcome na ko igsoon. Naabot na ko karon og more than 13 years. This coming January mahimo na kong 14 years ang tungod na sa grasya sa Ginoo. Diyan ako na realize nga ang cross bisag bugat makaya ra nimo. Kay ngano man kana man nga cross gidesign na ni Lord para nimo. Ug kabalo si Lord sa imong kakayanan. Kabalo si Lord sa atong ability. Amen. Kabalo si Lord nimo nga makaya na nimo. And si Lord ning salig nimo. Gitagaan kag bugat nga cross karon, naghilak ka kay bugat kayo. Si Lord ning salig nimo kay strong ka. You are strong enough to handle that cross right now. And aside from that na si Lord mutabang nimo. Tabangan ka pagpasaan ni Lord siyang imong kusog aron ikaw mo daog. Amen. Mao na igsuon so ayaw reklamo Lord but instead pasalamati ang Ginoo. Lord, salamat sa cross. Kani nga cross mao ni makapalevel up sa akong faith. Kani nga cross mao ni makapahamtong sa akong pagtuo nimo Ginoo. Kani nga cross Ginoo, it's just a preparation for my promotion or for my breakthrough, for the great blessing ahead. And I believe there's a rainbow always after the rain. Rain lang na pero after that na ay bangaw nga nindot kayo. Giandam si Lord para nimo igsoon. And lastly, before I end this, sa panahon igsoon nga bugat na kayo, lisod na kayo ipasan, timan-i nga nasinati sa Ginoo. Sa time nga si Jesus padong sa Kalbaryo nagpasan sa cross. O init kayo, samtang nagpasan siya, bunal-bunalan pa siya, gisikaran pa siya. Pero si Lord ning pasan gud siya kay ikaw ang iyang ginahuna. Ikaw ang iyang ginahuna og ako. Amen. Karilit si Lord sa imong kabugat karon igsoon. Karilit si Lord nga nabugatan ka karon. Karilit si Lord sa imong struggle karon kay nasinati na niya nga siya kaniadto nagpasan sa cross, gihangat, giuhaw mabit atong nangayo sa tubig apan gitagaan hinog suka. Karilit si Lord emotionally nimo karon nga samdan ka. Salig lang sa Ginoo.
kay si Lord ning salig sad nimo nganong gitagaan ka nga cross. Ning salig si Lord nimo kay strong ka, ning salig si Lord nimo kay ligon ka, ning salig si Lord nimo because you have that capability to carry that cross. Si Lord perfecto, kabalo siya sa imong kusog. And aside from that, kung sa panahon nga bugat na jud kaayo, sangpita lang si Lord. Remember Peter, sa diyang naunlod, iyang gisangpit ang Ginoo. Mautong gigunitan siya sa Ginoo. Hangtod si Pedro nakalabang, padulong na sa sakayan, gigunitan siya sa Ginoo. The same as that, igsoon. Kung bugat na kayong cross nimo, pangayo lagtabang sa Ginoo. Kaya ang saan niya, dili ta niya pasagdan, o dili ta niya biyaan, igsoon. Wala na gitugot sa Ginoo ang cross nimo karon. Listen, look at me. Bisag bugat pa na kay wala na gitugot sa Ginoo nga cross kay pasagdan ka diya nga magkadagma-dagma ka. Kundili kung asa nga sitwasyon karon nga gidala ka sa Ginoo nga mao nay cross nimo, na diha ang grasya sa Ginoo. Na diha ang presensya sa Ginoo. Na diha ang kusog sa Ginoo. All we have to do is to have faith in the Lord who allows that. All we have to do is to trust, is to become dependent to God's strength, to God's wisdom. Amen. Kay mulahutay ug malahutay gud ta uban sa grasya sa Ginoo. Cross mga pag-antos kasakit. Apan timan ang gingon sa pulong sa Ginoo. Iyasa man ang mga kasakit nga atong giantos karon kumpara sa himaya nga ipadayag sa Ginoo pohon ang langit. At the end of the day, kaning atong giantos gipas-an dili makawang kay naay langit nagpaabot nga lunlun kalipay, wala nay luha sa kalipay. Imong luha karon sa kagul-anan kasakit kay bugat kay nga cross. Puhon mahulipan, mailisan og luha sa kalipay. Kaya ang imong pag-ampo gitubag sa Ginoo. Again, if you are watching and listening this time and you are carrying your cross right now, bugat kayo. Maybe your cross is your husband, your wife, baron, your sons and daughters, your children, your family, financial breakthrough. Unsa may cross nimo karon igsoon? Kung nagtan-aw ka karon nga naa kay cross gipas-an, usalay ba pasabot ana? Natunong ka sa dalan nga insakto. Kaya ang tanan nga ning sunod ni Kristo magpas-an jud og cross. Apan mao lang ni timan-e ang atong Dios perpekto. Wala siya itugot nga dili makaya nato. Amen. Tanan nga itugot sa Ginoo. Kabalo si Lord nimo, kaila siya nimo, ning salig siya nimo. Bugat na kayo, pastor, bugat na kayo. Hapin na ko mo give up. Bugat na kayo. Tungod kay strong ka. Si Lord igsoon perpekto. Kabalo si Lord siya yung gibuhat. Para na to kita amahan. Kung kabalo ta nga bugat kay na siya nga tubig, kanang container. Nga imong anak, bata pa kayo. Ato ba nang ipapasaan niya? Dili, kabaw ka nga di kadaog. Kita mismo nga mga ginikanan, kabalo ta kung unsa ray kusog sa atong anak. The same as si Lord. Si Lord kabalo kung unsa ta kalig-on. God knows how strong we are right now and God knows our capabilities right now. Kana kay gitugot niya. Kabalo siya nga makaya nimo. Kung bugat na kayo, again, sangpita lang si Lord, dayungan ra ka sa imong cross, hangtod ihatod ka sa kadaugan. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word this morning. Salamat nga imo ming gi-remind nga kaning mga lagad nimo kaning Kristohanon Ginoo dili lalim nay duha ka agianan nga lisod. Ang una Ginoo nga magdumili gud mi sa among kagalingon. Dili na mo pauyunan ang craving sa among unodnon nga kalipay. And aside from that, magpas-an mi cross, Lord, tabangi mi Ginoo. Lord, without you, we are nothing. Apan kung nakakauban ako, ikaw nga mong kusog, sigurado nga makalahot tayo mi. Lord, thank you for this reminder for us right now this morning. Nga imo ming gipainumduman, nga di mi angay mabalaka kung naami cross karon nga gipas-an tungod kay timaan lang ni nga natunong mi. O nga mong gialagaran, tinuod jud nga si Kristo, natunong mi sa saktong dalan. Kay nag-struggle mi karon, nagpas-an mi og cross. Salamat Lord nga anytime kung sangpiton ka na mo naa ka. Ug nay times nga bugat na kayo, mutawag lang minimo Ginoo. Mamati ka, maminaw, unya mo tabang. Dili lang kang manghinanaw na mo kung dili tabangan minimo aron mo lahutay mi imo ming mga anak Ginoo, pinangga minimo. So salamat Lord nga ikaw nga Dios perpekto ug ang tanan nga naay pagtugot nimo alang jud is kayuhan namo. Kay dili man jud ka masayop Ginoo. Tagay lang jud migdugang kusog, pailob, pagpaubos, self-control. Let the fruit of the Holy Spirit will manifest, Lord God. Sa among mo reflect sa among kinabuhi aron mahimo sa aming panalangin. Kayo sahay basin bugat ra kay ang cross ba nya madala mis among emotion, but let it be Lord nga bisan unsa ka bugat sa cross Ginoo.
Daigon gyapon kanamo. We're gonna worship you in the midst of every storms, Lord God. Salamat kay nag-uban ka kanamo. Holy Spirit, thank you for your message, for your presence, for the revelation for us this morning. Salamat kay Ginoo. And right now, Lord, I continue to pray to all of the viewers, the listeners right now. Continue to bless them according to the desires of their heart. Lord, wala ko kaila nila. Wala ko kabalo sa ilang kahimtang o sitwasyon apan walay matago nimo Ginoo. So right now ako nagaampo unsa man ilang mga problema karon tagaig solusyon. Unsa man ilang kahimtang karon Ginoo nga need ang imong kamot mo hikap Ginoo. Hikap pa Ginoo, move in their situation, in their problems right now, Lord God. Mo intervene ka, Lord God, in Jesus' name. Unsa man nga milagro, Lord God, nga gusto nilang matagamtaman karon Ginoo, ipabati, ipasinati. Pamatud Lord, that you're the same yesterday, today, and forever. Nga kung naghimo kag mga dagkong butang, kay bulungang butang kaniadto, bisan karong takna, kaya na nimo himuon Ginoo, as long as we have faith. In Jesus' name. To all who are watching this time, Ginoo, nga gusto makagawas sa mga gapos sa kaaway, makadaot nga bisyo, any addiction. Right now, I declare deliverance in Jesus' name. Under the anointing of the Holy Spirit, mabugto ang tanang talikala ni Satanas sa pangalan ni Jesus. Tanang masakit doon, makabatog kaayuhan sa pangalan ni Jesus. And sa tanan nga mga na problema financially, I declare financial breakthrough in Jesus' name. Tanan nga nanginahanglag trabaho, Lord God, I declare open doors of opportunity. Maka-item sila na sila'y trabaho in Jesus' name. Salamat sa kauswagan, pag-asenso, kalambuan sa tanang negosyante nga nagtanaw karon. Himua silang matinud-anon lang nimo, honest, Lord God, in Jesus' name. Sa tanan nga nagtanaw karon nga naginahanglan, gusto kaluwasan sa iyang whole family, I declare salvation to their whole family. I claim your word in the book of Acts nga kung mutuo mi ni Jesus, maluwas mi, lakip among tibok panimalay. I declare complete salvation for our whole family right now. In Jesus' mighty name. All in all, thank you for the victory. This time, ang kuno namong kadaugan, milagro. Kay bulungang butang gikan kanimo. Amo kining giangkon uban sa pagtuo. Mao kining among pagampo amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong buntag mga igsoon. Lab, ato na kalab? So, I give all the glory to the Lord, no? Himaya og dungog sa tumbuhi nga Dios. Anyway, thank you for being with me and mga subscribers, star sender, unsa man to, salamat kayo, no? And I want to encourage everyone to share, to invite your friends as well to follow our page. And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Kaya ako ning i-download karon, i-upload na ko dito igsoon nga naman. Madilit ra man guni siya, no? So that's all for this morning. See you again next time igsoon. I declare and I pray na that today is gonna be a victorious day. Today is full of grace, full of blessings from the Lord in Jesus' name. Amen. So kita tapon, no, next time makabakante ko igsoon. Di ko magsaad pero next time, no? Ang ikabilin kaninyo kanunay, ampo, amping, abante. Madagma man ta kay tawra ta bangon ya padayon ta. Hangtod datong maangkon ang kinabuhing dayon nga giandam sa labawng makagagahom. Nakahilak ko sa minsaya. God bless you more. Himaya sa Ginoo. God bless. Jessery Talaba. Okay? See you next time. To God be all the glory. Keep safe everyone. God bless.